Hey yo, what's up everyone? My name is Brian and welcome back na po sa akong video, no? So, ningbalik na ako vlog karon kay nanakoy time o nanakoy space. So, ganina na nag-andami ni Inday para sa mong dalon. Tapos mo to, nangadto na mig palingki na malit mi kung unsa mong gusto kaunon. Okay. So budget mi lang mino kay wala ni parda. Mo to nagbiyahe na mi padong diri sa Lawigan diretso, no. So, nagluto na si Inday og among kauna. Ansa? Pagod. Hi guys, mga na mi. Kantod taon, mong kami sakit, anak si Brian. Dami daw kag sakit. Wala. Wala pa naman. Tama na. Random question. Ano sa ka last nag-vlog? Last ko nag-vlog is 2021. Pagkahuman gud sa pandemic. Ngano ni balik man kag vlog? Wala lang. Na-inspire na magbalik og vlog. Tapos, na ako'y kauban. Sa kakaron? Na ako sa Lawigan Beach Resort. Wala ka pala si tawagan. Basta na ako sa Lawigan. Hindi ka guys. Hi guys, pakita na ako sa inyo sa kanindot ang dagat rin ako. Puti kay kung marunong paon ni Lord. Makita na mo sa dagat guys. Hindot guys siya. Diba? Lugas siya. Nasa island ra. Nasa islands. Then, nasa oh. Diba nindot kayong dagat niya. Nindot kayong dagat guys. Diba? Nice yung lugar. White sand. Peaceful. Peaceful? Peaceful ang lugar. Tama-tama na dyan ang kuhan. Nindot siya. Si Brian, wala siya nag-vlog habol. Morning, pala na lang mong gamit. At least, di ba? Nanay mahigdaan. Wala lang. Chill lang. Di ba? Sa'yo, mutan ako sa camera o sa dili. Huwag matanaw mo daw sa lens siya, be. Natutanaw dyan ka sa lens. Oo, ana-ana rin ako. Hi guys, no, lunch time na namo karon. So, muna among giluto ron. Sinog, saan siya be? Sinuglaw. Sinuglaw pero frito siya. Ano si Brian? Huwag na tagtalong. Ako ba, Jude? Ngayon kasi nagputol-putolan ng talong. Wala na video pag first of kuan. Okay na siya, be. So niya, mga watag sa akin niya, binaw. Namitan na mong agos na sa salog. Puno na siya balas. Gitimplahan na ni Inday ang among sinuglaw, no? Sinuglaw tawag na, be? Sinuglaw na... Walay, sinuglaw na walay. Wala gisugba. Kilaw, sinugba o kinilaw, manabi. Dili na siya sinuglaw. Ano man na siya? Ba't lang? Dito kapansin mo sa vlog na mo ron, sige ramig ka nang pakita sa inyong pagkaon. Kaya wala mong gudmilain, gibuhat rin. Nagkuhan lang eh. Naghigda-higda, tapos nagkuhan, kaon-kaon. Mo lang. Mura pa ipakita ninyo sa kuhan. Dodge, no? Siguro tagkaon eh. Sige lang, basig sunod, di na ako maula mag-istorya diri sa inyo ha, sa kamera. Huwag sa inyo ha, di na ako maula sunod. Karon lang kayo, pag-ura kong
balik og vlog. So, mga nami, napod. Oh, ano pa ni odto na or nami sinugba na. Ay, sinugba. Nami prito na talong, kani, tapos kanon, nami coke. Sulbad na tanan. Among kanon. Oh, sulbad. Look, Brian. Coke. Ah, so refreshing. Sige daw. Wow, pinaka-advertise sa Coke, be. Be, sige daw sa Cheers. against the world ka. Hi guys, andam na mag-itom-itom no. Mangwa na migswaki ron, tan-aw na mo kung daghag-swaki ron diri sa dagat. Wala. Kung? Wala swaki, wala. Wala dahil swaki, wala. Ito na be. Videohan ta ka ba lang dito be. Manginas ka? Hi guys, patan-aw ta mo sa kanindot ang dagat diri oh. Oh, di ba? So blue. Swimming na ka be. Sige daw. Oh. Wala ko cellphone. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.